My respect to our provincial governor, Ma'am Ibon Ronia Cagas, Sabji Mark Cagas, our coming Vice Governor of the Province of Davao del Sur, and the rest of the provincial officials. Also to our Municipal Mayor, Honorable Ronnie Lagmay Sarande. Murag expected nga maaari sila karon. And of course, ato ang busy mayor sa lungsod sa Magsaysay, the forthcoming mayor of our municipality, Engineer Arthur Didasi Gabin. Sa mga katauhan sa barangay sa Kanapulo, maanyag nga kabuntagon. Karong buntaga, this is the first time, although yearly kita hangyo sa probinsya sa Davao del Sur para ipaigayon ang atoang medical mission para ang atoang provincial government office in terms of health services mapaduol ngadto sa katauhan. Usab kini ka mission magihahas sa provincial government office o sa atoang local government units sa Magsaysay, and of course sa atoang barangay sa Kanapulo para mahatagan nato o kahigayunan kadtong mga tao nga dili sila maka-afford sa mga medicines, dili sila maka-afford sa pagpa-check up dito sa atoang balay tambalanan, sa mga katauhan na nagkinahanglan sa atoang serbisyo sa lungsod sa Magsaysay o labaw sa tanan sa probinsya sa Davao del Sur, nga ato silang matagaan niining maong serbisyo pinaagi sa gimugna sa atong probinsya sa Davao del Sur nga medical mission sa matag tuig. Salamat kayo sa tuwang provincial government headed by our very own Governor Ma'am Ibon Ronia Cagas para matagaan nato og serbisyo ang atong katauhan sa barangay sa Kanapulo. And of course, ang response sa atoang barangay council sa barangay Kanapulo, positive ang ilang response. That is why nga ang ato ang medical mission giset ni ining February 14, dili lang ka Valentine's Day nga mag-date ang ato ang mga mahal sa kinabuhi kauban nato o ato ang uyab sawa karon unsa pa diya, kundi ang barangay official sa Kanapulo, ang municipal official sa Kanapulo ug labaw sa tanan ang provincial official sa Kanapulo makig-date kaninyo karon pinaagi sa paghatag sa mga serbisyo may kalambigitan sa atong panglawas. Happy Valentine sa tanan! Barangay Kanapulo, kung wala ang mga tao na nagpalayo din, labi
iyang gibi